Sa imong buhaton kung bulihon ka. Kung na din gibuli, i-comment sa ubos. Unsa nga bullying imuhang na nasuwayan. This is an advice from me as a teacher now. So, as a victim before and as a bully also. I've been a victim kadong bata ko and I was a bully also kadong bata ko. So that's an honest statement. Usually may tabo ang bullying kung mga estudyante rin na walay adult na present, walay teacher na present. Usually may tabo ang bullying during break time or lunch time or padung sa eskwelahan o paggawa sa eskwelahan. Usually may tabo ang bullying kung ikaw raw sa. Bullying happens every day, almost in every school. Para ni sa mga estudyante, para sa mga parents, aron ka ba mo sa inyong i-advise sa inyong mga bata. Now, as a teacher, as a parent sad, nga as a student sad sa una, nga ako mismo na bully, nga ako mismo sad bully. Una sa tanan, di mo kalikay og bully. Dili. Parihar na sa mabito na pulis kay nagi kriminal. Kung bisan pa o naay balaod sa anti-bullying, tinabot pa sabot mahunong ang bullying. Ibutangan og balaod kay ang bullying exists. Sa side as a bully ko sa una, mo ni ang mindset sa bully. Kadong pag sa una grade 3 ko, ganahan ko nga manghilabot. Ganahan ko nga tagdon ko, magpatagad ko. Mo ni mindset sa bully, ganahan sila tagdon. Una, tungod kay wa ko'y amigo gamiga. Paminaw na ako, walay nitagad na ako. Murag paminaw na ako, ako ra usa, wa ko'y kauban, way nilaban. So, ang one way nga para matagad ko, mangilabot ko. No? Wow na ko ang chinila sa akong classmate, niya gukuron ko niya. Ganahan ko, gukuron ko. Na akong mga classmate, masuko na ako. Muna yung utok sa bully. Wow ka ba inga na ba inyo ang bully? Kaya napay mas grabe nga bully na manumbag na kanang manakit na, makadlok na, lahi na nga bully na nakasuway ko na biktima ko inga na bully. Pero usual na bully is manghilabot lang. Labtan mo bag, kuha mo bag, suwatan mo sa nina, inga na bully, kasuway mo na. Itong ako'y bully, na mga tao nga ako ng target, nga kaninga tao di ni musukol na ko, kaninga tao mahadlok ni na ko. So usually ang bully ang ilang target ang mga weak. Usually ang bully ang ilang bulihon kadtong weak, kadtong dali mo hila, kadtong wala di musukol. Siyempre isag ako, anong ilabtan ako ang musumbag pa lang ako, di ba? So kung bully ang imong hisgutan, ang anang bully ang ilang hilabtan kadtong pamino nila weak nila. Ako gitampag ni as a teacher and as a parent pod, kaya ako na baboy anak na di ko ganahan mabuli sila, pero sure ko di sila kaligay sa bullying. Wallahi makaligay sa bullying. O if you expect na tungod kay na ay anti-bullying law, mawa na siya. Sorry to tell you, di na mawa. Kay bullying, wala pa anti-bullying law. Exist before, no? Before, wapatan na nga tao na nag-bullies. O ang bullies, dili na mawa, naagi bully. So, unsay mo buhaton? As a teacher's advice, ako niya, kay usually ang bullying ra ba may tabo, walay teacher around. Ako insulti ni mo ron, bulihon gi ka sukol. Kaya gato ako'y bully sa una, ang ilabot ko, kuha na kong chinila sa akong classmate, mudagan ko.
Ang gibuhat ato niya, the next time, padung pa lang ko dool, gihapak na ko. Giunhan ko niya. So, wa na ko ni dool ato nga classmate. Amo dool ko, pero di na ko manghilabot niya. Kay gabawang kung dili siya weak. Ayaw ipakita nga weak ka. Now, what if you're weak? Sir, weak man dyan ko. Na nakasuway sa ko, gibuli ko, o dako dyan kaya na ko. Giarsa ko. Giarsa ko. No, gikwiliuhan ko, giarsa ko. Sir, nung buhaton. Yeah. Atong i-apply ang police na. Krimen, na itabo. Ang kriminal na ay may kutsilyo. Musukol ka, huwag kay kutsilyo. Sino buhaton? Tawag og police. So, kung sa eskwelahan, tawag og kauban, tawag og kaila, pangay tabang. Now, what if, sir, ako raw sa, nami sa CR, gisumbag ko nga to, gamita ang magkahugaw ka. Ayaw ka hadlok magkahugaw. E kung magkahugaw ka, mo to ebidensya nimo, agilab tanda na ay mutuo nimo kay nay naitabo nimo. To stop bullying, you cannot stop bullying. Pero you can fight the bullies. Sir, sakto na imuhang advice nga musukol. Dili siguro sukol nga sumbaga siya. Pero ipakita niya na dili ka weak. Saan na nimo, imuha na paagi. Pero nga ako ikasulti, until you don't know how to defend yourself when nobody is around, sa tinod na kinabuhi, igawas nimo sa eskwelahan. Pwede ka snatchan, pwede ka holdapon, pwede ka tulisan sa gawas. So, to avoid being bullied, aron di ka mabully, don't go alone. Ayaw pag inusara, you need a friend. Be with a group. Pero pili ang tarong imong group. Nagpili og group magadong dali kayo sa trouble. Mamong ka. Be with good friends. Pili ang tarong imong mga amigo. Kadong amigo nga dali makakontak sa tabang. Kadong amigo nga dali mo singgit og mga tabang. So balikon ako. Bisan pag na anti-bullying law, dili nimo matangtang ang bullies. Di ka makaingon na wanay bullies. So-called, ipakita nga dili ka weak. Bullies will only bully the weaks. Ang ilarang i-bully mga weak. Pero naganan ko makasabot ka. Usahay ka ng bully, kanang ni-bully mo uron, will become your friends in the future. Wala ko ningon tanan. Pero mostly sa nambuli na ako ug sa akong gibuli sa una, friends me. Usahay ang bullies lang kay need attention. Kaya di man sila kabaw mo mangayo og attention properly. Bati ang ilang paagi sa pagpangayo og attention. Kay wa man tatudluy unsa ang pagpangayo attention properly. Ano? Unya, usually ang bullies, they don't know what are their strength and skills. So, ang ilang tanaw silang kagaling weak sa dila. So, they prey on the weak aron mahimo they will look strong. Ilang hilabtan ng mga weak aron mura sila dili weak. Pero sa tinod lang para nako bully sa weak. Kadong ako bully ko sa una. Tungod to kay feeling na ako weak ko. Nyo aron dili ko ma-considered as the weakest. Ngita og laing weak ang mga tao. Ako i-bully. So, sila na weak. Ako dili na. Kadugayan, may musta ko silang friend. Sa kadlaw, gibully ko. Akong sapatos, ikuha sa akong classmate. Gitsa nga to sa atop sa eskwelahan. May gani ang eskwelahan sa una kay first floor, walay second floor, walay nga na. So, ako siyang giingnan. Kuhato ako ang sapatos, hindi sumbagod di ka. Ingan ako reaction. So, kuha man niya ako siyang gisumbag. Tungod na kitawag ako ang parents. Natubang mi sa principal o pamay. Itong among panahon sa among eskwelahan walay guidance. Principal dito. So, mo to. So, pa mo katong classmate ako nag-itsa sa akong sapatos nga to sa atop sa eskwelahan. Namigo na ko. Huwag namigo nami. Maglinabanay nami.
Kung na yung mangilabot niya, mulaban ko niya. Kung na yung mangilabot na ako, mulaban siya na ako. Pwede nga na. Pero not all the time, man. Usa ka adlaw na ko estudyante. Nagilak. So ako siyang gistorya. Ano nagilak ka? Sungugon ko nila, sir. Unsay gisungog nila sa mga? Ingon siya, ilang sungog akong mama, sir. Unsay may gisungog nila sa imong mama? Ilang isulti ang pangalan sa imong mama, sir. Tingnan na. Sige. Mahilak na mga bata ka na lang. So ako siyang gingnan. Kung masigag hilak lang, tungod kay gisungog ka, dili mo hunong ang bulin. Karon siguro ni hunong ni sila kay na ako. Unyagwa ako. Inigwala na ko. Muhilak na pagkabalik. Sukol. Ipakita nga dili ka weak. Sa tinod na kinabuhi na yung mga bully bisagasan. Igabot niyo sa trabaho. Pamino ninyo kay bully. Di na siguro na bullying itawag na to. No? Pero na yung mga taong paligas gini mo. Sa inyo ang silingan. Bisagasan mo ito naging mga taong nga. Pero kung tanaw nila nimo dili ka weak, di ka hilabtan nila. So duha ra ko ika-advise. Sukol kung pangagtabang. Na imong bully nimo, sukol. Yung pangagtabang kay dili sa tanang panahon na makapangagtabang. So ang una na kong i-advise yun, kailan ka ba ka masukol? Defend yourself. Kung di mo kaya i-defend yourself, ask for help. Ask the right person to help you. Ang uban ra ba kay magsalig silang grupo? Na nakigrupo. Ayo, imo nang giamong imong grupo sa imong problema. Sakto duol sa person in authority, duol sa tao nga na authority. No? Basta be strong. Kung na yung mabuli ninyo, be ready to defend yourself. Advice ni hagikan sa teacher o sa akong mga estudyante, tungod kinakoy anak o di ko makakuyog-kuyog sa akong anak pirmi na siya ang eskwelahan, ako sa akong eskwelahan na gitrabahuan, siya sa eskwelahan nga ato siya nag-eskwela. Dili ko pwede magkuyog-kuyog niya pirmi. The same as imong parents, dili pwede makakuyog nimo pirmi. The same as imuhang teacher, dili pwede naa siya all the time to watch over you. Kunya ang bully, di man na muhunong, kung dili ka musukol. Ang bully, dili na muhunong. Ang tanaw niya, wika, ikay balik-baliko na, ikay target na. Kausan ako estudyante, dako siya ng estudyante, yan na siya classmate na gamay sa gayo. Yung daklon, pero itong gamay. Nya di ra taon mo reklamo ang gamay. Saan niya pag reklamo nga dako mga classmate. So kung giingnan tong dako mga classmate ko, imo ginang usbon. Ako pong buhaton nimo ang imong gibuhat niya. Mas maayod nga ikaw kabaw ka musukol. No nga nindot na ha nay mga palaban. Pero di man ko ka pirmi nga na ay makapangayuan og tabang. No, so balik ko to kung estudyante nga dako ayo niya iyang classmate ni gamay pirmi ginya daklon diya pirmi. So akong gibuhat akong gingnan ng mga classmate niya makita ganyan nag-usabi sumbong ako. So na ni sumbong sir yan na pong gidakol yan ang sikuan itong gamay lagi. So akong gingnan sige akong gisulti nimo kung imo nang buhaton ako sa nabuhaton nimo so dili ako ni dakol. Ako ging gipabaws. Dili pwede nga maanad ang dagko kay dagko sila ilang dawgo ng gagmay ilang dawgo ng week. Ako lang na nadawat na kamaturan sa iyo kung gibuhat sa una kay I pray on the week. Pero dili maayo. Nga naman, basing gamay pa na siya karon, basing kadakuan na mas taas pa na nimo, mas dako pa na nimo bata. So, kado ko siyang gipabaws, kung unsa kasakit ang iyang gihatag nimo, mao nga sakit ang ihatag nimo niya aron mabati niya nga dili day nindot ang iyang gibuhat.
yan ibaw sinay kayo kung nga na rin gihatag niyo dili pwede nga magsalig yung mga dagko nga di ka musukol no if you're weak niya dili na to pabawso ng mga bata magdahom sila nga wala ra okay ra tong gagmay pero dili lalim mabuli kung nakasuway ka nabuli ka I'm sure makansabot ka sa kong gingon ron dili sa'yo for 15 years nga nag-teach ko daghan na kay kong bullying nakitaan niya antod niya ang bully magdahom nga ang iyang gibuli di mo sukol magpadayon nagbalik-balik ang gibuli pero mao na akong gibuhat sa bully usually kung sakpan ako ang bully ako nang ino na sige tungod ng bully mga sukusgan ka no kusgan ka no ale ikay tigaw sa tubig ha ikay punan ni ang mga galon sa CR tinga na akong pabuhat nila para magamit po nilang kusog no, at least ang ilang kusog na gamit sa sakto nga paagi so kana lang ako i-advise kung ay mambuli niyo sukol kung di ka kasukol kay di nimo kayang suklan pangayag tabang duol sa kailan nimo kay akong balikon dili sa tanang panahon na ay mong teacher o dili sa tanang panahon mo kuyog imong parents sa inyong classroom dili so kung ikaw na lang unsaon sa di mo buhaton wala ra magpabuli ra ayaw di pwede mo daghan ang mga bully ana magsalig ang mga bully ana og akong balikon di nimo matangtang ang bullying na ginay bully bisag asa ka mo adto na ginay bully either you are the bully or you are the victim